ang pagtrabaho sa Phase 1 sa Cebu Bus Rapid Transit kon BRT project dinhi sa syudad sa Subo. Kasamtangan karon nga gisugdan ang roadworks dinhi sa atong nahimutangan sa Osmeña Boulevard gikan sa eskina Orhelio paingon ngadto sa Fuente Osmeña Rotonda. Nunot sa pagsugod sa maong proyekto, atong maobserbahan sab ang paghuot sa dagan sa trapiko sa dakong bahin sa Osmeña Boulevard. Subay sa pag-arangkada sa pagtrabaho sa Phase 1 sa BRT project, ang kanhi tulukalin sa Dalan Osmeña Boulevard nahimo na lang usag tunga. Medyo, paano ma'am, traffic isa, hindi kayo nga gwapo ang flow sa kuwan ba kay samutay na ning rush hour bitaw, mid traffic ma'am. Giingon sa CBRT focal person for Cebu City nga si Engineer Robert Varquez na expected ang maong mga kakulian, ilabi na nga nag-adjust pa ang mga motorista. Well, of course, natin mga kinks kay mga pagsugod lang ang pag-adjust sa itong mga motorist. Nag-board up naman sila sa pagbungkag sa Center Island, mga pag-construct sa yung lanes para sa mga buses. So, nakalabay man ko galing created siya og traffic kay malagi na nag-adjust pa ang mga labi na nga Friday to traffic na to medyo heavy. But soon ang mga motorist mo adjust na ni sila. Tungod niini, nagkalain-lain ang reaksyon sa mga drivers o commuters sa kadalanan. Okay ra, aron madibila pang Cebu City. O yun ra ko ani nga projika kay para mulambo sa datong Cebu City nga makatabang sa diri sa komunidad. Mo lagi samok na noon kaayo ang mga kuan diri ron, mga sakyanan. Samok na guys tanan kay kanang mag-traffic magmaayo. Sa ako lang pagkuan murag sa ako lang po ni mama. Murag wa pag ko yun pa. Ano naman? Kaya nakakus mo kuno siya traffic lagi. Murag ini nya amo biyang kuan diri na amo opisina dool na atbang. Ya maglisod naman noon pag sulod og pagawas. Nagkanayon si Varquez nga ang pag-demolish sa Center Island bulungtad pa og duha ka buwan. Samtang duha ka skywalk sa Osmeña Boulevard ang maapil sa pag-demolish sanglit mubabag kini sa ruta sa BRT buses. Gani usa ka tuig ang opisyal nga target timeline sa paghingpit sa Phase 1 sa Cebu BRT apan paninguhaan sa contractors nga operational na kini sa Desyembre karong tuiga. Aron matubag ang kahuot sa dagan sa trapiko sa maong dapit, adunay ipatuman nga rerouting sa kadalanan sa dakbayan sa Subo. Yeah, reroute yun kay aron dili man kay isan ko ka og 3 lanes sa atong main thoroughfare nga Osmeña Boulevard sa mahimong lagwanan niya. Labi na sa Monday ani heavy atong traffic. Na-experience kita but this is expected yun, no? In fact, sa speech ni Presidente last Monday, yung kasayos niya, he was asking for patience ato ang mga motorists kay may encounter yun once magsugod na o demolish sa Center Island. I invite everyone to remain patient, to be considerate, as these temporary disturbances and interruptions are aimed at pushing long-term benefits for the city and for the province. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.